battle. So, bahala na ni. Kung unsa, kung ginunsa, isanin siya ay tanan. Dahil salamat, Azul Kusulbuwa sa itong venue. Dahil salamat ni Busikong, Turbo Hectic, ni Bus Mayon, Open Side, Secure Clothing sa akong shirt, Reality, and of course, Tiger Beer, and DJ for the night, DJ Daiha! Yeah. So, sa akong wala, first time sa Rapolo, pagpaka na to, Sipa! Shout out ko, Laila Lynn, at magkaparo, GC, kapag ko Jamaica, and also ng GI sa Pro, mga to. Sa akong to, first time sa Rapolo, give it up, Chula 1 hour! So, una sila Quintos, daw si Sipa. Una si, iyang ipili una si Chula 1 hour. Yo, minaw tatanan na! Minaw! 2 minutes, pero kamo na bala, enjoy lang tatanan. Yeah. Round 1, Chula 1 hour! Yo, check! Mga gwapo-gwapa magsabaw! Sipa kay baho kay di bakba. Una sa tanan maayong gabi. Ako di si Siwan siyang pinaka-cute sa Lapu-Lapu City. Pero murag feel din ako daanan niya kung inimi kay siya daw ang pinaka-gwapa dire. Pinaka-burikat sa kulon. Wag ka ba Bitaw Sipa, unsay feeling of full support kaayo nimo ang Once Production. Ang grupo sa Raymer nga mga gwapohon. Gwapo pohon. Sa kanang once nga ako nailhan, ikaw ang pinaka-jijimon. Gisuwat ang taglines nito, nagsuwat si April pa nimo basa ang emoticon. Ay nalang pangutana, kay si Cloud9 gaingon. O kasay sa imong pagka-jijimon, grabe ka kabugoon. Naninda kas merkado nagsagit-sagit mga isda. Na ang imong display, hipon o kinasun. Bitaw guys, kay bumugod sa nikabugo si Sipa. Gisugo sa inahan ngay suri lang tinda nga isda pagbalik. Way halin, kay igura gisuri-suri wala niya gibaligya. And speaking of isda, di ba fish vendor kas lang? Wa ka kahibaw nga dira na in love si Junard nimo. Kay uba ka timaho siya buwan pinikas, makahinumdom siya si imo. Okay, tonight, hindi Jamaica, Nardo, kandi ka ba yung patuuba ka kung asam gali ka ron pauli na itaw sa inyo? Kaya gimingaw na si Sipa, ni mong jog-jog, Kaya gimingaw na si Sipa, ni mong jog-jog, Daginuto na lang daw kaniya, bahalag, Jamaica, utin buanga ka. Kaya ikaw na yan tagapagtanggol, Nardo, a.k.a. Narda. Halinunon sa bayaning animal, mura sa duyang tinda nga fishbowl, og inyong i-describe, puti, lami, pero bayad mo na bago tuhog! Oh, matuhog! Kay karne na lang yung buang, dayon ulingan og hiwa-hiwaon para inihumat sa luwa, imong hiwa, barbecue na lang, kay di na magsilbi ang imo kasipa, kay uplok ka kaayo. Oh, uplok, di ka akromon, di ka sipag, buto! Kanyahay na mabuhagad kasi mo uyab human ka mamalmal, kay kudnim pa lang ni mo daan, way nagmahal, mausa pagdagman na ko ni hangal, patay ning animal nga way abilidad karon inyong masaksihan, na mas brutal pa kung realidad! Maong mga brad, kanisipak nga banga, di nin makalahutay karon tanga pa ka nga bata, mapapapatay rati ka dayon, karon gabi ko nimo gikontra, maong ugma, wan akay ka ugmaon, karon nakatapusan nimong pagpanaw, ipagawas na imong mga tira amaw, na ang mga bugo ray maminaw, time! First round, Sipa, binaw! Yo, di na ko muribat kay kanay mo mga istorya kay bawo na ko ana nabasa na nako gipasapasa nila buanga ka. Bagos mong mentor si Cloud9 pakyo niya. Yo, Sipa, day Sipa, ikaw kinsa man ka? Ha? Ikaw tong mentor nga alias Praghap? Ha? Ari nasan mo diri sa polo para managhap? Putang ina ka! Kabaw na ko sa mga liris, hinday kasagaran, double meaning.
pareha ni Sinay kung sa nagdobol bisang kay Mineng. Yo, akong kontra kuya kay alias. Chula 1 hour pang ihas. Pirmirong ilang-ilangan patunimo. Huy, amaw. Abi giromansa siyang bana og maayog. Wa kamo po ng tutog. Ikodnim din diya ang chulaw sa kauras. Pakyo. May pamaguyog na lang mo presinat inday. Total pareha mo atong dagway. Pangabangay. Pinigwapo ra ba kay ni Gatay? Sige lang yung ta jam nyawa di ay. Sige lagi mo jam yawa di ay. Tuy ka chipin ni tagay. Utang ina oy panuway. Pagkuyog mo duha. Panginom mo hirbal papabukal mo kamunggay. Ay sa inyong duha mo nay angay. Tuga-tuga og tagay way sapi inatay. Hambugiro way ikabuga. Piling gwapo di ra ba? Abukira po na kay ko, abi nakaduwa ko sa Rapolo. Putang ina nyo mga suyaon lang jud mo. Abi hadlok mo mapulihan sa lista. Ha? Hadlok mo mapulihan sa lista. Hilas pa kay manulti murag si Kinsa. Nga unta wadyo ko'y labot ana kay sa hip hop igora ko ni suporta. Yeah. Ha? Putang ina mo. Imong stilo corny. Kraan na kayo. Kana imong porny kuan ko nag-end panahon pa ng kuri. Yeah. Uy, amaw. Bang na takaron. Di kay di bora ka gab normalon. Duterte na taulol imong stilo Paul. Patay ka sa kumbara. Laglag kang poking ina. Talking me behind my backpack, you back to back yung Cloud9. Hey, Rock 2, chulawan na! Boring! Double meaning! Boring! Hoy, Oplok! Di na ako kinahanglan pag-striker. Ani mo palang daang no loser? Sure ball na ko daang winner! Bitaw si Pa, kay Bobby kaon sa ilhanan sa tinuod nga nag-ghost writer. Murag ikaw, halata ra kay kakay sa imong lines, di ka kahibaw mo deliver! Ibaw nang imong pag-deliver sa mura nagitaon kag nagbasag jariyo. Samtang giiyot, why feelings? Dito, ako, gustuhon ko mang nag-ghost writer pero mismo imong kami bro sa OP nga si Asiwans, akong gibalibaran. E maski mapilipan ako nga ipatas ni duwa, bisag kahibaw kung di ka patas mo duwa. Pero maski pili na ako nga di magtinikasan, kay kahibaw ko sa akong kontrawa, rami ka laban-laban. Pero bilib ko sa tanang Once Production kay silang tanan nagkahiusa. O, namugna lang ang imong mga lines kay silang tanan nagkahiusa. Pero no match ni na kung usa. Tawag ako ninyong Amazona kay karong gabi una, mupatay ko og usa. Mausuri na lang sa tanang mga fans ni Sipa kung ma-disappoint mo. Ang pangutana lang, nasad ba ka ni fans si Sipa sa? Wa di ay? Na-disappoint ko! Bitaw guys, seryoso. Kinsay fans na si Sipa, dire sa kamot. Wala. Ang ina mo, Pacquiao! Yo, check round 2 game! Bigyan na ka sa Ayun na kayo sipa o inyong itandi. Guwapa siya, sexy siya, buutan siya. Ako, baka kunra. O sipa, pag mata na sa kamatuoran na dili ka guwapa, dili ka sexy o glapo sa kanan, dili ka buutan. Hunaw na ano pag ayo og naa pa kay huna-huna imutang mo na naani pagbangga nimo nako. Usa ka na kong sayop, pero di na ko angay matinga pa. Kay sipa, bakas na kasuyop. O yan lang ataw, dili mo makaya kay kanay mo kasipa. Ipiktura na sa imong tama. Og imong palihon ang mata. Og imong palihon ang tama mata. Sama sa imong libat nga mata. Mao kong itandi ang duha. Dako ka ayog dirpirin siya. Pero isip pa salamat si Pa. Oh, imo na ni napkin palihog ko dawata. Kay ibaw kong first blood ka aning duwa ka. Cause even if you try hard to beat me, I know you can't. Cause you're such a motherfucking rhymer nga ignorant. Isubra kag baho kay mong ilok way deodorant. Ang undang na lang aning duwa aw dili ka gustong pintasan ti kasi imong tinaiog ang imong tinggil, may himuon akong pindan.
lances, pero di na ko angin matingapa kasi makalibat. Lubog kay kag lens. May mamukhaon ka tayo mo ni mo budget bins. Kaya mga first blood siguro ka na ako kung ako na'y menstruation. Kung saan niya ako na ibaon, nanguyap ko na kan jeans. Wa ka sugta kay dili naka-chicks, pamurma mo guni mo mura nag-jeans na pa'y bilat ni mo perting ng dakua. Mura giagyaan og triple twins. Mao si pa, pagmata na, nawatan na ka matuoran na bisag sakit. Utubra ka sa friends time. Yo, tagaan pa kog napkin ihas. Karaan na ka na styler, corny lagi. Di na ta kuri Duterte na ta ulol. Di na ko muribat kay kapoy kaayo. O gyapon sinuwat kapoy ribat sa sinuwat kay atay. Yo, kana imong linya, hapit na nako na memorize sa sige na kog basa, akog yung gi-analyze. Wag yun ko kasabot, daghan kay kag istoryang bot-bot, kapariha ng kasi mong tigsuwat, wag yo'y lami pagkabuhat. Ha? Putang ina nyo. Suwat-suwat mo tabang-tabang kung sinain pag iyot mo duha, iyot mo. Iyot mo duha, pisriya mo. Arira mo diri para managha. Pagdaghan mo diri, ayaw mo pagdaghan diri. Bubuha mo, kalagot ko ninyo. Yo, naglagot na jud ko. Yo. Sabi ko, nawa na ko. Sobra yung sigig daig na ko no, nawa gyud ko. Naragyo ko diri sa Rapolo. Umana ko sa imong na-memorize. Ingnan ti ka ayaw padaan ng C9 kay imong bilat tray apas. Ayaw pagdadaan ang dagway aliwas. Utang ina niya. Time sa ko time. Time, last round. Sula 1 hour. Koy Oblok. Ngano makig-ghostwriter makun kanang Cloud9 nga naa mo koy kaugalingong kamot. Usa pa sa duwa mo tay buok. Bitaw si Pa, pwede ra maghinambog basta naala ikahambog. Ang problema maghinambog pero why ikahambog? Abi kang ipaduwa na kagrapulo, ni dako na dayon imong ulo nga nagsaligra manggali kas ghostwriter pud nimo nga si Nardo. O nga kay Nardo hagbay na tikang dito og kay baho ka kas itlog na binugok kay ngano. Amo pagaling Nardo nagjamming lang ang mga pro nakitsula na kang Dunsindo. Og ni Janra, ato sa kaniya si Datong. Og ni Janra, ato sa kaniya si Datong. Apan wa ka kay baong nga si Janra, si Chinchin sa diyang gidatungan. Di ka malain ana, gihimo ra kag sugar mommy. Hastas Christina's gusto pa nimong hubgon. Kay gikapoy nakagukod mo, imo na lang kamangon ingon ana nga kabigaon. Piling gwapa, pero wala ba ikabuga? Intaon si Pa, pahartugin sa panagsa, mura makagway di ka dalisa. Charchara, nagari ka gamay, dayo din mo keki ay mura jug ni gamay. Oh, bastos ko o baba, pero hindi sa gawa kay di ko parihan ni mo murag manok. Sekreto kay kaglabok, painosintilok, pero naugulok. Di na nimo kayang i-deny kang ebidensya nas imong dagway. Nalipat naman gani kag sinupay! You check round 3 game! Round 3 game, cause the game is no over. Dali na ka na ako mag-game over. Kaya pag hindi yung spamapil, di ko patuloy sa pang-under forever. Murag imong love life. Walay forever. Naka-gets ka? Ha? Walay chances nga mapil. Di ko ni mo ang duwa abaga kag lips. Giduwa-duwa ang kawin matching pakatawa sa madlang pips. Kay murag kag-unggoy sa Planet of the Apes. O wala pa kay bisag mong lula. OG sa crips! I salute you with my milk fingertips, bitch. Mood ko karon kay akong kontra, bitch. Maka-turn off mo kag tagway bisag dili ka switch. Manindara mi kag isdang buanga ka maong ayaw pagpaka-feeling rich. Real talk si Pa, sira ulo. Imong ulo murag sira nga putahan na kinahanglan pagtuktukon para maayo. Murag sagad sira nga bilat na pagsaon ni mong tambal din adjod mamaayo. Pero sa pagtuktok na kus imong utok si Pa mura magwalay tawo. Kay walay ni ayo. Kay sa real talk wala kay ayo. O before matapos ng duway, wala si thank you and goodbye. Ayaw na binagawin kontrata, tinuod din tanan ako mga sumbingay. Kayo kasakit mga
dili nimo tanan og panulti, ang basula si Master G.I. Kaysa pagkatinuod lang dili ta magkalibel, murag ang imong totoy ang usa dako ang usa gamay. Og ikaw ang tinuod nga masihan sa usa ka hip hop MC, kasta imong totoy laylay. Og salamat sa Rapulo, especially ni Tata John Leo og ni Master GI. Salamat kay sa opportunity ninyong mga bay. You're so nice guy. Naisud ang lagay. Og ikaw si Pa, mo ni man iinday. You can rhyme, but you can rap the way I rhyme. Cause every time I wrote my take note, every time I make my bars, ditli pa sa SARS, ingon anak ko ka. Lamang chula, one hard time! Time na siya, Sipa! Yo, balik na kung utok piste ka. Ha, gitira pa niya ang pagkatindira na kong isda. Uy, amaw, sa kabuan, pila may imong sweldo. Kanay mong usa kabuan imong sweldo, usara nakabarog na ko sa merkado, puta. Shoutout na ko sa kanta ganiya ang trabaho, luoy kayong negosyante mo nadarato. Ako, tatang inan nyo mo na yung style. Dede ko, ambot ni mo. Yo, first one si kanan, action nagagaratol. Kalma lang tol, gihimo ratikag, pratisanan, di man sa kaangay, tinudon, igura kang duwa-duwaan. Kay nga no, grabe pa ni mo katanga, banga, o angay kay hansak sa banga. Bagay ka diya kay sabay sa usura ka. Bisag susihon pa sa kadaghanan, sabay sa usura kay nahan. Kapariha ra kasuban, lami kay kampiton nya ibton, kay ikaw ray galahi sa tanan. Ha, pogyo, kuya kay unsay pangani mo, given grace, ikaw ray given na daily grace. Ha? Kana imong panganpunan ko nagdisog, gimuon ko naggrasya. Ang maabot ni mo sa Rapolo, sorry na lang, disgrasya. Kung pangutanon ka, what is the given? Astang lisura, pero ako inimamat ka na given, astang sayo na, puntos, dali raw makuha. Ha? Pakyo ni mong buhanga ka. Ina na pikahanga, di ka mapaswat-swat ni sinain kay imong bilatray apas. Ha? Imong bilatray apas. Mapakoy-pakoy ra ba to? Ang dagway aliwas. Oy, ondo, tarong ako, buko-buko, adi ka masakpan. Swerte gani ka, kada duwa ni mo, ikaw akong suportahan. Idol mo, putang ina niyo, may tangdungan na lang mo diri kay lumbaong tong pako mga buanga mo. Kung ikaw buko-bukohon, sakit palandungon, pero okay ra laban ra gihapon. Talking behind my back, pack you back to back. Time na. Time! Give it up! Sipa! Yapolo, Laglag, Baratres, semis, first battle of the night. Sipa versus Chula, 1 hour, pagpakatog balik. First time sa Yapolo, MC Battle. Dahil salamat, Azultus Lubua. Dahil salamat, Tiger Beer, Secure Clothing, Reality Clothing, Turbo Hectic, and Open Side. And shout out na ako mga tropa na ko sa Iloilo, ni Noy, ni Doc, ni Sam, ni Nico, dahil salamat ninyo tanan, Solid Hip Hop LCT. Salamat sa Whip Cup. Alright, so first battle of the night, Sipa versus Chula, 1 hour. Judges decision, Opatre Judge, 4-0. Pagpakato, Chula, 1 hour. Shoutout sa lang doha, first time Rapolo. Premium nga Rapolo na, Rapolo. Judges. Yo, climax. Ako iboto Chula 1 hour. Mas na Chula 1 hour si Sipa. Mo Chula sa si Sipa pero mas Chula kaysa Chula 1 hour. Yo, Alex, gibato kasi Chula 1 hour. Shout out Climax. Pareha kami istorya. Amin pero mga hashtag women empowerment mas sa dua pero mas step up si Chula given grace. Yo, Chula ka Sipa kay nga pagka Chula bay. Akong iboto si Chula 1 hour. Itatak to na ato. Sambol! Atong kamang, atong ikapoy nagguko din kamang fighter bay. Pwede lang tabla pero mas technical si Chula 1 hour. Yeah, Chula all day.
Rapolo, ako tayo galing mga judge, pero since mga members na ko sila, wala na ko na kanang sa kusang mga. Pero props niya ako ilang ipangadaman. Ikaw ang